Sa ako mga kaigsuunan, ya ni Kristo sa nakalaing-laing parte sa kalibutan, diin moabot kini ang pagsaulog sa Santos nga Misa. Hello! Hello, hello! Ngano kaha nga ang atong birthday matunong man gayod sa atong adlaw natawhan? Ngano kaha nga matag sa ulog nato sa unang lubinaryo nga misa agig pagpangandam sa kapistahan ni San Francisco sa Assisi, patunong mangyod sa kapistahan ni Santa Teresita sa gamayng bata. Ano kaha? Aduna gyoy mensahe ang Ginoo para kanatong tanan. Atong tukion ang kinabuhi ni Santa Teresita sa gamayng bata. Diin ato karong gisaulog ang iyahang kapistahan. Kinsa man ni siya? Kung makadungog mo sa laing pangan, Saint Therese of Lisieux o Saint Therese of the Little Flower, the same parihas na ni sila. The same parihas pa yun. Kay kini si Santa Teresita nataw man ito sa Lisieux, France. Yeah. O ang ihang i-title po sa ihang kaugalingon, iyang ginganlan ang iyang kinabuhi, Santa Teresita tagamay Jesus. Teresita sa gamay na flower o bulak. Kay iyang itandi ang iyang kaugalingong kinabuhi sama sa kabata. Kani gitawgan po siya o Saint Therese of the Child Jesus. Kay iyang itandi ang iyang pagkagamay at tubangan sa Ginoo. Iyang pakisama ang iyang kaugalingon sa batang gamay. Diin ang batang gamay puno gayod sa pagsalig sa iyang mga ginikanan o kutuman sa mga gisugo sa Ginoo sa mga ginikanan usab sa iyang kinabuhi. Mao na iyang ginganlan ang iyang kaugalingon nga gamayng bata o bata nga gamayng ni Jesus. Balikon ako iyang pahisama o iyang gitandi ang iyang kaugalingong kinabuhi sa usa ka gamayng bata. Diin ang sa kanunay ang kinabuhi sa gamayng bata puno gayud sa pagka mapaubsanon. Sa laing bahin ang atong gipangandaman sa kapistahan ni San Francisco sa Assisi, ang iyang kinabuhi usab sukwahi dunay kalainan sa kinabuhi ni Santa Teresita. Si San Francisco usa ni siya kadato nga pagkatao. Ang iyang pamilya, labi na iyang mga ginikanan, kwartahan. Aduna siya dako untang mga masunod gikan siyang mga ginikanan apan sa diha nga nakamatngon siya nga ang iyang kinabuhi puno sa kalibutanon nga kalipay, puno sa mga butang na makapatagbaw sa iyang lawas. Dahil panahon nahigmata siya, nakaambo siya sa iyahang dili maayong binuhatan sa iyahang kinabuhi. Lukwat sa kalipay diri, kalipay dito ng mga kalibutanon. Una mga igsuon, kining duha ka mga tao sama kaniadto parihas nato.
naghatag po sila o modelo, payong panigtingnan, labi na sa Ebanghelyo, karong adlaw, karong gabihiunan, nindot kayo kay si Kristo sa iyang pagkaginoo, nakibaluman siya, unsay mahitabo kanatong tanan, sa atong umabot na kinabuhi, unsay mahitabo sa mga tao sa Betsaida ug Corazin, sa Kapernaum, iyang ipahimangnuan daan, kung dili gani mo mag-usab, maghinulsol, dili mo makaangkon sa kinabuhing walay katapos. Sa kinabuhi nga ang talipay walay katapos. Muna mga igsuon, gihagit gayud kita, labi na karong panahona sa ato ang pagpadayon nining pandemya. Kamu ug ako nagkinahanglan gayud og daghang mga butang nga kinalan atong baghuon. Diin ang atong mga prinsipyo wala mahitugma sa kabubuton. Unsay ipasunod sa Ginoo kanato ning panahon karon sa tumang kalisdanan, tumang pagsulay. Daghan kayron kanato mga Pilipino na wagtangan o panginabuhian. Gani, milyon ka mga Pilipino karon nagkaanam o kadaghan ang nangawagtangan o panginabuhian. Muna mga igsuon, ang Ginoo labi na sa kinabuhi ni San Francisco, dili pa wahi ang tanan. Kay sa kanunay, naamang gyud ang Ginoo kanato, iyag yung kalipay nga pakaamgo kita. Unsa may gusto nato na atay kwarta o way kwarta. Nakasiguro ko, kamo ug ako, gusto gyud nga dunay kwarta. Kay kung ang tao nga walay kwarta, simba ko masakit, paadto siya sa ospital. Di man siya dawaton, kunwa siya ay ikadeposito. Dili, panghulam na sad. Pero kung aduna kay, bisan pag duna kay daghang kwarta o walay kwarta, kung kwao na kita sa Ginoo, daghan kairo mga bilyonaryo man gani, na biktima lang gihapon sa COVID. Unsa may atong gusto, mabakunahan ta o buhay bakuna? Matud pa sa tagasahot, bulubintaha lamang nga magpabakuna kita. Manuman, matud pa ni San Francisco atong Papa, ato kanang moral obligation. Kay sama ni San Francisco, sa diha nga nakaamgo siya sa iyang binuhatan siyang kinabuhi, iyang gipunting ang iyang mga pagpaningkamot alang sa kaayuhan sa mga tao, alang sa mga pobre. Kita usab, tingali, dili ta makapaambit sa atong kalibutanon nga mga bahandi. Apan, kung magpabakuna na ta, dako kay nagkatabang kanila. Mismo sa atong ugalingon. Kaya kung magpabakuna ta, dili naman ta mahimong makatakod sa uban. Unay atong dako kayong katabang usab ngadto kanila. Hinaot pa unta ang igsuon, ato gining butang atong panumduman. Karong panahon na daghan kaayong mga tao nga nakinahanglan sa atong panabang. Sama ni Santa Teresita, sa gamayng bata, a little flower, hinaot pa unta na sa kanunay, ablita
sa grasya sa gahom sa Ginoo nga siya ra gyud ang makapausab atong kasing-kasing ug gunahuna sa atong kinabuhi. Ang Ginoo gihimo na niya ang tanan. Natawo na siya, nagpakamatay, nabanhaw, karon na sang Desyembre puhon, katawo na pod, tunod tuig, Semana Santa na sad, tunod Domingos pagkabanhaw, umana ang tahas sa Ginoo kanato. Naara gyud na nato kay ipakamat ka naman ta sa Ginoo, naara gyud na nato pod kung kita mokopirar sa iyahang gahom nga maoy makapausab sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Hinaot paunta. Santa Teresita, iampo mo kami. San Francisco sa Assisi, iampo mo kami. Palihog